Gulayan sa paaralan sa pipila ka mga pampublikong tunghan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Apektado na. Sama na lang nining mga talong o kangkong sa gulayan sa paaralan sa Pusok Elementary School nga nangamatay na tungod sa grabing kainit. Inoon, ubay-ubay pa sa ilang mga utanon, nakasurvive pa sa grabing kainit sa panahon. May na-harvest pa silang nining bag ulang. Apa nabalag ka ang ilang coordinator sa gulayan sa paaralan nga si Teacher Rendero Hapitan nga kung magpadayon pa ang tumang kainit sa panahon, posibleng wala unya sila'y maharvest sa buwan sa Mayo. Kay tulo sa ilang water source karon nga mao ang MCWD, deep well og napundong tubig uwan na apektuhan usab. Gani ang tubig silang tilapyahan naganamanam na usab pagubos. Mato ni Alex Baring ang pangulo sa City Agriculture and Fisheries Office sa Dakbayan nga apektado na usab ang gulayan sa paaralan sa Mactan Elementary School ug Bangkal Elementary School. Busa gisugyot niya ang paggamit og hydroponics ug aquaponics. Apan karon wala na kita zero na kita sa atong uwan nya ang atong deep well sad magkamuhunong siya kay tungod mahutdan na mahubas na sad siya. Ang MC sad nato off ug on sad